tanan. Ako si Derek Pileton, representante ng Grade 10 Eclipse. Ako ay usa ka bala karong lawa. Ang himsog kita, himsog ang kita. Sa kalibutan nga puno sa kalisod ug kagubot. Atong panglawas, dili mahimong kalimtan. Himsog kita, himsog ang kita. Mao ang atong tumong. Aron sa kinabuhi atong maangkon ang kalipay ug kauswagan. Sa pagkaon atong hatagan ug importansya ang mga sustansya nga gikinahanglan sa atong lawas. Mga prutas ug utanon dili nato mahimong kaligtan. Aron ang atong lawas ay mahimong likod ug himsog kanunay. Ang ehersisyo dili nato kalimtan. Aron ang atong panglawas mahimong aktibo ug likod. Panglakaw magdagan mag-ehersisyo. Aron ang atong kalawasan mahimong himsog. Hinaot na kini nga balak makahatag o kalikod sa atong lawas. Thank you.